ang gubat sa Israel ug Iran usa kana katimailhan nga ang Dios hapit na mobalik. Mao kana ang tinuod mga idol. Mutuo mo og sa dili mahitabo gayud kana kay nasulat kana sa kasulatan mga idol. Niingon nito mga idol nga makadungog kamo og mga gubat sa inyong silingan nga mga nasod. Nasod versus nasod, hari versus hari. Og kanang nahitabo karon ang Israel ug Iran, niapil pa ang US ug uban pang mga nasod, dili lang kana ang nigubat, ang nakigubat, kundi daghan na ang nahitabo. Muna nga may panahon pa ta nga maghinulsol. Na maghinulsol ta, dili nato pasibad-an ang atong lawas, ato ning panggaon ang atong lawas, kay kini ang atong lawas ang tagiya ni ang Dios. Siya ang tagiya ni og nagpakamatay siya tungod aning lawasa. Muna nga dili nato ni pasipad-an kay iyaning gipangga ning lawasa. Espesyal ta para sa Dios. Muna nga maghinulsol na ta. Muna kamatuoran mga kaidol. Muna nga kamong mga bugal-bugalon na may dili gikaya nga naagi mo comment dia na mga basir da nga magbugal-bugal. Timan-i kana nga walay bugal-bugalon nga anak sa Dios. Walay yaga-yagaon nga anak sa Dios. Basahan niyo ang Bible bisan asa dapit nga chapter, asa dapit ang bersikulo. Walay anak ang Dios nga yaga-yagaon, kundi ang Dios ang iya mga anak, mga maayo, mga masulundon sa Dios. Muna ang kamatuoran idol. Muna nga maghinulsol na ta kay hapit na. Timani kana, ha? Do na tay adtuan sa langit, duha, ha? Impierno og ang langit, asa man ka sa duha, ha? O mo na timani nga pagdali na dol, pagdali na og paghinulsol na.